Woohoo! Pag sa Tagalog pa, muntik na, muntik. What a beautiful day, mga igsoon. Good morning, good morning. Nihunong ko dito sa poblasyon Danau. Kaya mag-set up sa ko ang mga camera. This will be a real adventure, guys. First time na ko ning moagi dire sa Danau. Last time nakaagi ko dito sa Carmen, Badong Asturias. But today ang ato ang ruta karon is Danau to Asturias via Danasan. Arito sa poblasyon karon, no? Sentro sa Danau, mga igsoon. Right, here we go. Daghan gyud tao ang Danau, kay maskin tuod og kining iyahang mga bukiran nga bahin. Dunay daghang mga barangay. Ihunong ko diri, oh. Baga pakiglasang kini ha, duol panis poblasyon na barangay Kinakot. Baga pakiglasang diri, oh, ang kabukiran. And then there's ubos dunay subak. Alright, by the way, mga igsoon, 6:17 in the morning. And kini siya nga ruta, mga igsoon. Mao ni siyang padung sa Danasan Eco Adventure Park. According sa ko ang research, ang padung Asturias doon na pa'y dako-dako nga bahin nga wa pa semento. But again, kuan, no, flat, no, flat ang daan. So sige lang, first time pa man nato ni. Let's hope for the best. Kini diri nga part hinay gyud kay ang daan buak-buak, and then kuan ka nang dulhogon, no, pakanaog, very steep, so mahimo kang ma-slide. But again, simentado ra. Doon na lang yung mga buwak-buwak. Taas-taas din siya kabahin, no? Oh. Naas bus jack dre. Kaano tong sticker. Oh. Tapos, oh. Oh. Unsa na nga barangay dre, boss? Kahumayan. Kahumayan? Barangay Kahumayan. Doon ay ako, Andrew. Saan nga gasolinahan dere? Oh, Rab. Shout out mo so. Okay. Oh. Kana des babaw, mga igsoon. Hey, kana des babaw ba? Muna lang katong sa Carmen, no? Katong zoo, no? So kanang bukid ay diha Cebu Safari. Makita ninyo doon na yung mga pine trees sa babaw. Na sakop na nas Carmen diha. Ano yung mga marites, oh. Morning. Bukid dia, oh. Oh. Muna siyang nahisusama sa bukid sa Toledo. Dari po spikas o gafag pa. Dagko kay bukid diri. Woo!
Wow, awaw. Nagoy isda ditong dako good. Oh? Wow. Ang gamayng sapa ba? Aris pikas tanaw na to. Oh, wow ni duta oy. Mahimo jud ka maligo diha oh. Wow. Kamay taytayan dre oh. Enjoy the ride lang oh. Barangay Dungga, Danau City. Boss, morning. Okay. Pa kayo ang kuno vegetation sa mga kabukiran. Then diri sa Ubos mga igsoon, doon ay plantation sa mga roses. Mga tuwa na nang harvest itong mga kuan roses, no? Luag kayo nga plantation. Doon ay daghan dito. Akong gikanaog kay na-amaze ko aning buwak nila. Mama, good morning. Morning. Oh, katong mo shout out. Shout out! Ay, shout out sa unta na nga vlog. Cebuano 123. Cebuano. Okay. Ako tanawon dire ila mga roses. Panik ka dire tanan ma'am mga roses no? Oh, kaning dire. Kani nga plantation. Oo. Na dire mga igsoon no. Kita na ko ninyo. Ambok kay ilahang mga roses. Ay. Ade ay. Boss, good morning. Abot dito sa babaw. Na, padungan to. Muna na kanindot tres Danau, kitambok kay lang yuta oh. Kani akong gitumban dire. Kailangan ganin mo tambok ng yuta. Wow. Kailangan kumusuway diha oh. Saka ng ilahang karaang taytayan adere kanang metal nga taytayan. Medyo dangog. Awa. Tingnan tayo. Awa. Hindi kong suba des ubos. Palya, ang palaya. Then aris the Prince daan kining mga bagong turok nga mga mais. So klaro jud kayo nga nindot jud og yuta ang Danau tungod kay dunay daghang mga tubod mo nang ang moisture content sa yuta taas, ang mga tanom dali ram tubo. Hawa. Oh, wow! Woo! Woohoo! Awaaw gini to. So far so good. Ang daan no padung Danasan Eco Park sementado. Doon na lay ubang bahin nga mga buak-buak. This is my first time coming here. Kaniadto nakaari ko dire. Pero adto ko ni agi sa Carmen. But beyond sa Danasan wa na ko ka adto pa. Ang Danau to Asturias nga daan murag susama sa Toledo Pinamungahan. Gaputi rang agi sa mga bato. Wow, tawa. Woo!
Sa akong tan-aw mga igsoon no, kanang taas na kini nga elevation kay tungod ni siyok na nga ako ang dunggan. Oh. Mga wild trees no, kana siya dili na siya ingang tinanom, kana siya kuan na siya natural, kana siya nga nanubo sa mga kabukiran. Oh wow, so ay pagunin ninyo agi dire. Ako ang remote sa akong drone di na mandar. Oh. Ya, full charge na ko ni gabi. So, pasensya kayo ha. Karong vlog na to, wag gitay drone ani. Wow. My God. Dota. Markagwas Pilipinas. Awa. Barangay Kambubho. Oh. Wow. Hahaha. So again mga igsoon mo na nino kini nga daan gasanga kana diha padung Asturias kay dire na diha ang Danasan. So mo na ni putol na pud siyang abahin no, kani mo na yung pakanaog padung Asturias. Mon sa mga taga diri diha kuno sa unahan simentado na pud kuno, so it's a work in progress mga igsoon. Hinahinay lang basta siguro di kay pakusog ta nya di ta kaabot sa tuang destinasyon o di gid kaabot sa tuang balay. di ka uli wa ko kibaw kung asa nako, basta after ni sa Danasan pag dulhog na rough road anihunong ko diri kay pahuway ko kay nalipay ko sa kahilom. Madunggan akong mga tingog aning mga insekto ganit dunay ko andre o sikwa. Oh ito oh may sikwa oh. So mau kana and then rough road, then akong siloyo kubati akong siloyo. Maski tuod ang ligid sport type kasugakod yapon siya mga rough road. Wow. Motan na ta. Boss, buntag. Munang daan pa ng Asturias, boss? Kan na sa bawo?
Kanang rapod na diya o nanay simento? May layo pa? Ah, kani siya dire boss padung asan eh? Ah. Balamban eh. So kana daw nga daan mga igsuon. Padung nig Balamban. No. Mo ba? Ya may na pong daan. Agi ra motor. Pero di ingon dangog. Sige sige. Okay. Boss. Na po. Ano ba no? Duha lang. Okay. Okay. Boss, thank you boss ha. Awar ko na. So, sa sunod mga igsoon, adto na punta agad sa Pikas nga gawas taga Diki Balamban. Woohoo! Ug sa Tagalog pa, muntik na, muntik. Hapit yun, hapit. Nakoy amigo dire akong doolon. Aray. Hello. Hadlo ko padool. Kay sungayan ra ba? Barangay Bay nya Asturias. All right, let's go. Boss. Arto, lasang kayo. Hello, my friend. Idlas kay nga baka. Ho! Unsa na ning simento dere. Kani lagmit ni mga dagkong truck. Ya siguro ang yuta ni hulpa pod. The most maramag kuan wavy. All right. Dire ang gini siyang butang walling kayo ang hagbong na mga kuan bato-bato. Then kung magabi di makita sa gamotor maligsan ng dagkong bato. We're driving towards Poblacion Asturias. So sa pagkakaroon naa pa kita sa Magkalapi Mountain Barangay of Asturias.
Buta diri eh. Wow. I hope you are enjoying the view. I hope you are enjoying the ride. Again, we are already approaching the town center of municipality of Asturias. Big shout out to Kuya Bebs. Shout out to you. And also to Manny Rosal. Big shout out also sa imuha diha. And then also to my bro Otep. Also shout out and big thanks to you, my friend. Wow, very nice landscape. Ano bantayan dere? Bugnaw ang klima, no? Siguro kay natabunan just mga kuan, mga bukid, and then doon ay daghang mga tanom. Bugnaw kaayo. So ba oras karon? 9:10 sa Kabuntagon. Bugnaw kayo. Areta. Areta skillet gay. Nakasuway ko anang inana sa ilawom sa tubig. Doon ay dakong bato murag os tao. Yamoy ako naligsan. Habit ko matumba. Ayun na. All right. Saka to dire. Sakit plano nila ani kung namay inani. Ay. Awa. Nang daan dia padung nag Danau. Then kaning dire padung anak. Padung Asturias. All right. Langob Asturias. Alright, so naabot na ta og lungsod sa Asturias. Arita dire pa tuo ta. Ha? Aritas tuo. Unong ko dire kay kaon ko aning J&H Food Park. Eloise Jean, shout out kang Ma'am Eloise. Hi. Uga Alma og si Lisa of J&H Food Park dire sa Man-made Forest sa Asturias. Best part of my ride no ang aning kaon na to. Mais usa lang ka sir punya soft drinks. Kalderita kanding og paklay ni miss no? Paklay kanding. Then usa ka mais, usa ka serve nga mais. Ano yung musik dito karon gana kayong kaon. Naon na. Di ay ako mohungit. Salamat, ma'am. Layo pa ato mo eh. Nice. Play. 160. One more bite.